Awito nato karon ang mga awit sa himaya, mamagpakita og maninggit kita sa kalipayng hilabihan. Kayang Ginoo nagtultol ka nato sa hustong dalan adlaw tanan. Himaya, awit sa himaya, himaya sa amahan. Himaya, awit sa himaya, himaya sa amahan. Maayong buntag, kaning tanan mga kaisuunan. Sa ngalan samahan, sa anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mga igsuon, aron maandam nato tong kagalingon sa pagsauli ning Santa Eucharistia. Masaligon kita mangayo sa Ginoo sa iyang pasaylong, sa iyang kapagkamaluluyon. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ang absolusyon, kaluy ano ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan pasayloon sa atong mga sala ug dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Amen. Magampo kita. O Dios, nagpakita sa kahayag sa imong kamatuuran ngadto sa mga nahisalaag aron makabalik sila ngadto sa matuod nga dalan. Itugot ngadto sa naghupot sa Kristohanong pagtuo, ang pagsalikway sa mga butang nga supak sa Ebanghelyo ug ang pagsunod sa nahasubay niini. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Manglingkod paliw. Kinutlo, gikan sa mga buhat, sa mga apostoles. Si Esteban, usa ka tawo nga puno sa grasya ug sa gahom. Nagbuhat og dagkong mga milagro ug mga butang katingalahan at ubangan sa katawhan. Apan may mga tawo nga misupak ug nakiglantugi kaniya. Ug ang uban kanila, mga Hudiyo nga taga Serani ug Alejandria nga sakop sa sinaguga nga ginganlag mga tawong libre. Ug ang uban taga Cilicia ug Asia. Apan gihatagan si Esteban sa espiritu ug kaalam. Ug tungod niini wala sila makabuntog kaniya sa lantugi. Busa, nanuhol sila mga tawo aron pag-ingon. Nakadungog kami kaniya nga nagpasipala kang Moises ug sa Dios. Tungod niini nagubot ang mga tawog ang mga kadaguan sa templo ug ang mga magtutudlo sa balaod. Unya ilang gidakop si Esteban ug gidala nila ngadto sa labawong hukmanan. Unya ilang gipaatubang ang pipila ka mga tawo aron pagsaksig bakak batok kaniya. Miingon sila, kining tawhana kanunay nagpasipala sa atong balaang templo ug sa balaod ni Moises. Nadungog namo siya nga miingon nga kining Jesus nga Nazaretnon muguba sa templo ug usbo niya ang mga tulumanon nga gibilin ni Moises kanato. Ang tanang mga sakop sa labang hukmanan mitutok kang Esteban ug nakita nila ang iyang nawong nahisama sa nawong sa usa ka anghel. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
kansang kinabuhi, walay ikagpasangil. Ulahan sila, kansang kinabuhi walay ikapasahil. Bisan mga prinsipi, managtigom ug magtabi, batukan ako. Ang imong sulugoon, nagapalandong sa imong mga balaod. Oo, ang imong mga kasukuan, mao ang akong kalipay. Sila ang akong mga magtatambag. Bulahan sila, kansang kinabuhi walay ikapasahil. Ipahayag ko ang akong mga dalan, ug imo akong gitubag. Tudloi ako sa imong mga kasugoan. Imo ang makasabot ako sa dalan sa imong mga sugo. Ug akong palandungon ang imong katingalahang mga buhat. Bulahan sila, kansang kinabuhi walay ikapasahil. Kuhaagikan ka nako ang dalan sa kabakakan, ug hatagi ako sa imong balaod. Ang dalan sa kamatuoran, akong gipili. Akong gipahimutan ang imong mga gimbutan sa akong atubangan. Bulahan sila, kansang kinabuhi, walay ikapasahil. Alleluia, alleluia, wikain mo po, nakikinig ako sa iyong mga salita. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo maana kaninyo. Manasap kanin. Tinutlugikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaw ikaw, O Ginoo. Sa pagkasunod adlaw ang mga tao nga nagpabilin sa tabok sa lanaw, nakakita nga usara ka sakayan ang nahibilin didto. Nasayod sila nga si Jesus wala mo sakay sa sakayan uban sa iyang mga tinun-an nga nanggikan nga sila ra. Hinuon dito'y ubang sakayan gikan sa Tiberias nga nanunggo duol sa dapit diin ang mga tao gipakaon sa pan tapos makapasalamat ang Ginoo. Sa pagkakita sa mga tao nga si Jesus wala didto ni ang iyang mga tinun-an, nanakay sila sa mga sakayan ug nangadto sa Capernaum aron pagpangita kaniya. Sa nakaplaganan nila si Jesus didto sa tabok sa lanaw, niingon sila kaniya, magtutudlo kanusa ka pa mahiabot dinhi. Si Jesus mitubag, sultihan ko kamo, nangita kamo kanako kay nakakaon man kamo sa pan ug nangabusog. Ug dili tungod kay nakasabot kamo sa mga milagro nga akong nahimo.
Ayaw ka mo paghago alang sa kalanon nga madunot, kundili sa kalanon nga mulungtad ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Kining kalanuna ihatag kaninyo sa anak sa tao, kay gipatikan man siya sa Dios nga Amahan sa timaan sa iyang pag-uyon. Busa gipangutana nila siya, unsay among buhaton aron pagtuman sa gisugo sa Dios? Si Jesus mitubag, kini ang buhaton, buluhaton nga ipabuhat sa Dios kaninyo, nga motuo kamo sa iyang gipadala. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Nakabantay mo ang alang ni adtong mga sinati sa nabanhaw nga Ginoo, naka-enkwentro gyud sa nabanhaw Ginoo. Ug niya mitugot nga sila o siya maumol, no, niining maong mausab, no, mugtugot siya nga mausab gyud siya sa niining maong enkwentro sa nabanhaw nga Ginoo. Di na gyud magpabilin, no, sa iyang karaan ug naandang kinabuhi. Mausab gyud ng tao, lahi gyud kaayo. No nga sa mapananglitan gingon sa Salmo Responsorio, nga walay ikasaway gyud niya. Dili man sa ingon nga perpekto na gyud ang tawhana, apan naningkamot, no? Maningkamot na nga wala gyud ikasaway, labi na gyud sa mata sa Ginoo. Ug magpuyo na pud na siya diha sa matud pa sa unang pagbasa kang nahitabo ning diakono, mao man ni ang unang diakono, si Esteban ug mga kaubanan. Pero si Esteban dinhi mo i-highlight nga si Esteban dayag yung kaayo nga makita sa mga tao nga daw anghel, no, naagyoy aura, ganang gitawag na tog aura ba, bisan pa sa mga pagsulay, bisan pa sa mga pagsupak, makita gyud nimo nga pabilin gyud ang espiritu sa Ginoo na aniya. Kana mao ya kung giingon nga tinuod nga nakasinati gyud sa nabanhawng Ginoo, naka-enkwentro gyud ba sa nabanhawng Ginoo nga bisan pa sa mga nga panaglantugi, o di man kinahanglan nga mo kiglalis juga diya sa Plaza Independencia aron maglantugi gyud sa pagtuo. Kana yung supakon, masupak ang imong gibarugan nga gituuhan nga mao ni ang kamatuoran, ang kinabuhi nga moral, no? Kanang pagsupak siguro, kanang mga pagpili gyud nga dili nimo pilion ang unsay dili ihas Ginoo. Kana mao nay mga bag-ong, no, bag-ong mga paagi nga masuwayan gyud nga matud pa sa Ebanghelyo nga makingita gyud ta sa unsay mga timaan, makasabot ta sa mga timaan nga ipakita sa Ginoo kanato. Dili lamang mangita ta sa pan nga makabusog sa tiyan, mangita ta pangitaon gyud nato makig mo, no, haguan gyud nato ang pagpangita sa mga butang nga iyaha gyud nga langit nun. Nining mga panahona ang cellphone mao gyud nay usas mga timaan nga kinsa gyud atong prioridad, no? Kana nindot kay ini nga atong pamalandungan. Kinsa may atong gisimba kada adlaw, mas usahay mas simbahon pa nato ang cellphone, no? Wala na gyud luna ang Ginoo. Hinaot pa unta nga hatagan natong importansya kini o matud pa sa Ebanghelyo nga mutuo kita sa gipadala sa Dios, ang kamatuoran, ang kinabuhi ug ang atong dalan si Kristo. Manindog palihog ang pagampo sa katawhan. Ang Dios Amahan lamang ang bugtong makatagbaw sa kagutom
sa atong kasing-kasing ug espiritu. Busa ipadangat nato ngadto kaniya ang atong mga panginahanglan diha sa pag-ingon, Ginoo dungga ang among pangamuyo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Nga ang simbahan mupukaw diha sa iyang mga sakop, sa kagutom ug sa kauhaw, alang sa pan sa kinabuhing dayon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Nga makaamgo kita, nga ang mga gipangandoy sa kasing-kasing, dili matubag pinaagi sa pagtinguha, sa kalibutanong kalampusan, o sa material nga kaharuhay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Nga sila nga nag-usik-usik sa pagpangitag kalipay, diha sa sayop nga paagi, makakita sa hustong tumong sa kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Nga ang mga masakiton, makadawat og paghupay o pagtagad, gikan kanila nga nag-amuma kanila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Nga imong isipon nga takos ug mapuslanon, alang kanamo, nga halang don Teopelo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Nga sila nga namatay, mahiusa kang Kristo, diha sa bag-ong kinabuhi sa pagkabanhaw, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Makagagahom nga Dios, gihatag mo kanamo ang pan nga gikan sa langit, nga among kalanon, samtang nagapanaw kami dinhi sa kalibutan. Aga ka diha sa dalan sa hustisya o kalinaw. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Unsay gasa ko kanimo, tungod sa imong kayo. Giluwas mo ako, gikan sa sala, o kanunay imong gipakita sa kaayong away sukod. Mga igsuon, pagampo kamo aron ninyo, ug ang ako nga sakripisyo dawaton ka sa Dios nga mahan, magkagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa kapusalanan sa tibok ng santos nga simbahan. O Ginoo dawata nga among mga pagampo ug mga halad, himo ang kaming angay sa imong mga sakramento sa gugma, pinaagi sa paghatag kanamo sa imong pasaylo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay, magkagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Ilabi na niining panahon, mahimayaong panahon sa pagkabanhaw. Kano sa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Pinagi kaniya ang mga anak sa kahayag, nahimugso nganha sa kinabuhing dayon. Ug alang sa iyang katawhan, naablihan pag-usab ang mga ganghaan sa langit. Ang amo gud nga kamatayon, natubos man sa iyang kamatayon. O ang among nga kinabuhi,
nabanhaw pinaagi sa iyang pagkabanhaw. Ug busa uban sa mga angheles sa langit, nagasangyaw kami sa walay hunong nga pag-ingon. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, daygunang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik kami. Aron paghandom sa kamatayon, pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niining paan sa kinabuhi ug kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat, sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leon XIV among Papa, ni Alberto among obispo ug sa tanan nga mga pari sa mga relihiyosas. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanan nga nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, nimo ang kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang esposo, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen.
Karon magampo kita ngadto sa atong langit ng Amahan nga magpuno ka nato sa iyang espiritu, ang espiritu sa kaluoy ug gugma. Amahan namo nga naha sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunoa luwas sa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo, imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay mo man naging harian ang gahom kang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles ang kalinaw, ibilin ko kaninyo ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusang, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ipakita tang tibaan karon sa kalinaw ug gugma sa Ginoo. Kalinaw manaa kaninyo. Kalinaw. Kalinaw, sisters. Kalinaw. Kalinaw. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa kalibutan, Kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, Hatagi kami sa kalinaw. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagapasaylo sa ato mga sala. Bulahan ang gidapit alang sa iyang panihapon. Ginoo, dili ko ngay makalawat kanimo, apan ipamulong lamang mamaayo ako. Ang lawas ug dugo ni Kristo mag-amping unta kanato ito sa kinabuhing dayon alang kanato modawat niini. Akto sa espiritual na komunyon. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihig-usa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Kining grasya nga gihatag niya sa kinabuhi mo, bisan sa kusog nga unos, ug walay hunong nga ulan, hangin nga makusog magpabilin, kini nga dili matarog sa mauntani ni ang kaligon sa pagtus sa kada tao pangayon ta. Kini nga grasya gikan niya
bisan sa kusog nga unos, ug walay hunong nga ulan, hangin nga makusog magpabilin, kini nga dili matarog sa mauntani ni ang kaligon sa pagtus sa kada tao pangayon ta. Kini nga grasya gikan niya pangayon ta. Kini nga grasya gikan niya. Ang Ginoo miingon, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Kalinaw nga dili ingon sa ikahatag sa kalibutan. Alleluia. Magampo kita. Magkagagahom ug tunhay nga Ginoo, imo kaming giuli nganha sa kinabuhi pinaagis sa pagbanhaw mo ni Kristo. Liguna kami pinaagi niining sakramento sa Pasko sa pagkabanhaw. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. manalangin kaninyo makagagahom nga Dios, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ang Santa Eucharistia, dadan ninyo ang kalinaw ug ugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Malipayong adlawng Lunes ninyong tanan. Walang sino man ang nabubuhay para sa sarili lamang. Walang sino man ang namamatay para sa sarili lamang. Tayong lahat ay may pananagutan sa isa't isa. Tayong lahat ay tinipon ng Diyos, nakapiling niya, nakapiling